Yes, hello, good morning. Kumusta? Welcome itong vlog karong buntaga, no? Akong i-share lang pod gamay regarding na sa itong barangay election nato karong maabot October 30, 2023. Akong giawhag ang mga amutaray, mga lumulupyo sa inyong mga barangay. Una-una pag-ayo ninyo kung kinsa ang angay ibutang ninyo sa inyong barangay, kanang mga tao nga kasaligan sa iyong duolon, dili lang panahon sa eleksyon nga magngisi-ngisi nga way nabuhat sa ato ang barangay, bisan asa nga barangay. So manghinaot ko sa inyong mga boto ninyo, dili ninyo na ibaligya kay kita gihapon mag-antos sa ato ang kinabuhi nato. Kay kita gihapon mag-antos kung asa kutob ang mga terms nato sa atong mga barangay officials. So atong analyson both side kung kinsa ang nagsulti sa tinuod, kung kinsa ang angay nato ibutang, dili lanta nga magpadala sa mga daot-daot kay kitang tao di ta perfecto diri sa kalibutan. Analyson nato pag-ayo kung kinsa ang angay nato ipalingkod sa ato ang barangay. Dili lang buta magbase kung naay nahuman o sa dili kay simpre kana kay giaprobahan na sa tuang kumilik, so walay gipili nga naay grado o way grado nga mo dagan sa tuang barangay eleksyon nato. So kana kay gitugutan na siguro sa atong kumilik nga way grado nga ning dagan sa ato ang barangay, so kana wa tay mahimo kay di ta taga kumilik, no? So manghinaot ko sa inyong kung kinsa man ang mga kandidatura nga inyong gisuportahan ato sang analyson, dili man sa ingon nga na kay grado wa kay grado, napoy graduhan nga way ayo, napoy nang way grado nga madiskarte sa kinabuhi. So good luck sa inyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Karong umaabot nga eleksyon, pilia ang mga tao, pilia ang leader nga angay ipalingkod sa tong barangay kay kita gihapon mag-antos sa umaabot nga panahon kung ang atong barangay nga atong barangay nga opisyalis nga atong ipalingkod corruption kaayo, no? Kita gihapon mag-antos. So atong hunahon pag-ayo ang inyong boto is mahalaga sa pagtabang sa insakto nga leader sa tuang barangay nga unta daghang mga project pa molambo sa tong barangay. Atong nahunaon sad kung kinsa ang leader nga angay sad nga kasaligan naa sa panahon sa atong kanang krisis, no? So ato nang angay ibalik sa ato ang barangay. So ibalik nato ang tao, ang atong leader kung angay ibalik sa ato ang barangay. So maayong buntag og advance congratulations both on side ninyong mga barangay officials, mga barangay nga ningdagan og barangay kagawad, ningdagan og barangay captain. So congratulations advance ninyong tanan, advance ninyong tanan. So manghinaot ko inyuhang buhaton, no? Inyuhang buhaton ang mga plataporma nga inyuhang gipagawa sinong baba ninyo, no? Dili kay ang plataporma tama na sa baba. So congratulations again ang mga plataporma ninyo pohon timan anak ko na kung naabagay usa nga mabuhat, no? Mabuhat sa ato ang barangay, not only dire sa isig or sa national or tibuok Pilipinas. So good luck sa tanan, good luck sa mga plataporma. So congratulations and advance.